Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Unsa? O kanila. Mo graduate na unta ko sa college diyang nadani ko sa pagsud sa usa ka grupo. Wa ko magdahom. Usa man day kini ka sindikato. Mao ba? Nakalitan pug ko diyang ang among target nga tulison mao ang jewelry shop ni Rinaldo. Tungkol kinaibaw man sila nga sinaligan ko ni Rinaldo sa jewelry shop. Ako mo ilang gihimong insider. Ug milampos kami sa pagkawat sa mga alahas ni Rinaldo. Hapit na urot na mo ugda ang tanang mga alahas. Og nakahimo ka sa pagtraidor ni Rinaldo, Aida? Unsa na marong urasa? Aga Pedro. Lala dulur. Nagmata na sa daay ka. Oh, wakayo ko tarong katuog sa unang gabi nato din oy. Ako po lala. Ay, basta lagi laing bahay. Magini mahitabo na ko. Dili makatarong og katuog. Unsa naman ka arong urasa? Tadiyot be. Bangon sa ko. Ayasag bangon lala. Unsa? Ngano man? Ngano man? Mapangunon ti ka? Ako lang pabangon nimo. Aw. Okay, lamat. Dali. Dali lala dulur. Ay, lamat apo kung buutan. Lamat. Buutan man ka lala. Maong buutan pud ko. Uy, alas 5 naman des kabuntagon. Mingaw pa man din lala sa. Oh, lahi gining ingon ini nga dapit ay. Kaysa dito sa atua. Nga bisag kadlaw na ni magsaba-saba. Way tol ganay, way tog pahay. Mauna kung dunay sunog dali rang may bawan kay daghan pa mang nagmata nga standby. Mao. Lala, manggawas ta na. Unsa? Nga nugod taon ay ngangit-ngit pa masigawas. Apaw. Magjogging ta. Aguray. Musamot ka sakit ng tuhod ko. Aw mag-walking lang ta lala. Walking? Kana. Alas 4 kadlawon ko ni mata. Alas na ko magluto. Mata sa mga bisita ni si Rinaldo. Hindi na pamahaw. La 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 la. La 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 la. Basta kong lutoon kaya ang sabaw. Morning, Ricardo. Uy, morning! Nagbata na sa day mo? Manggawas mis lala. Uy, ngit-ngit pa man sa gawas sa kapito. Mag-unsa man mo di sa gawas. Magjogging mi, samtang si Lala Dolor, mag-walking lang kay sakit man kuno ang iyang tuhod. Uy, nindot ang walking ng lulor. Aron, may nakilat lang imong kaugatan, oy. Kay sama nimo nga, may edad na, wala mo ko, ang ugat anak ng oy. Mujod. Pamahan sa mo. Unsay paman. Kaon sa magpahan ba? Ya, pangapipod mo. Manang pamahan mo. Pangapi. Ay, di obre. Morning. Daan pag ilagigib ko nga ng mata na mo agapito ng dolor. Morning ninyo tanan. Morning. Morning. Pobre, unsa man, uban ka na mong lala nga magjogging, exercise ba? Manggawas mi ni kuman mo pamahaw. Sige. Ganahan ko mo uban ninyo. Pamahan sa mo ba? Morning. Morning, Rinaldo. Manggawas ta na. Kay? Nindot na palibot ni Dapita. Nindot mag-jogging og sayo. Okay, sige. Mag-ilis ako pang jogging.
Lano ka nindot din ni ay. Nindot ta. Dagang mga langgam nga. Ni batog sa nga kahoy nga nag tweet. Hinay-laglag ka lala. Ang importante nga sington kagamay. Bitaw. Gok na ko, Agapito! Lala, sunod ako sobre. Dagan yun! Eh kung nasakpan ka na ko, ukupan yun ka. Okuban ha? Murag kaka. Kasayong nagdinokdanas mga lovebirds. Hindi mi nga na ko ining atong gibuhat, Rinaldo. Na-miss po din ako. Sud na sa dugang katuigan. Asa dito ka pa sa Amerika? Dili day mo mag-jogging sa imong asawa? Dili. Mao nga gimingaw po ko kay nindot mang mag-jogging kuyog ang imong gihigugma. Basta masakpan ka ko. Gakson Uy. ka ron. Dili ka makadakop na ko, Agapito! Nag-jogging po dahil sila. Binagog kita rin sa'yo nga nakamata. Doon na po dahil sa'yo. Kay nato. Obre, Agapito! Nag-jogging sa day mo. Uy! Anas lala dulor. Nindot yung atong kabuntagon da kay Ni asa day mo, Mama Dolor? naka-exercise ta. Gawas lang ni Aida nga nagkinahanglan pang mupahuway. O si Ricarding, nga busy nga nagluto. Halang sa atong pamahaw. Unsa kang orasa mo ato ni Big Boss? Usay imong ipasabot. Nga ako rin magpakita ni Big Boss. Di ka mauban ako, Pikto. Muduaw ko sa akong anak. Unsa? Nakagawas na magas Clintoy. Nagkagawas na, pero kinanglan sa akong pag-atiman ang akong anak. Nanasan ng imong rason. Unsay mo atiman ka? Nanadanas Clintoy nga wakas yung kiliran, Pikto. Mo ngayo pangitag pasangil. Adi may hinuga mo tuon ako. Tuugot taon nga sige magagrason nga muduaw ka sa mong anak. Sige nagagduaw, oy. Ubani sa ako kang Big Boss. Sa muka ni mo, boss, ay. Mura man o kag gaming bata nga magpakuyog na ko. Kung ikaw lagi mo ato, kabantay ka na. Ayaw lang kong dada. Kundi ko mo ubanan, di na lang ko magpakita ni Big Boss. Blaha ka. May mga ako'y kasabaan. Paita biyanin mo, Pikto, oy. Ngano magpaubang mamayagan ako? Ngano man in taon, oy? Taon-taon mong gikan nag-jogging. Kapahuel man mo, pwede na mong mamahaw. Go na. Si Aida, nanaog ba, Ricarding? Misunod siya kanaog ninyong duha ni Sir Rinaldo, Ma'am Carmela. Mao ba? Sir. Milakaw mo to siya, oy. Mabalik ako na siya din May tuon na siya. Unsa? Misol, di bag-asa siya mo adto? Wa man pod. Nganong milakaw man si Aida? Asam si mo adto? Sige na mo. Mamahaw na ta. Kayo man itong pamahaw. Akong tawagan si Aida kung asa siya paingon. Sige na. Sige, mamahaw na ta. Sa ngalan sa Mahan, Tamahan. sa Anak, Sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Oy, Pikto. Saan magaskikit kita ng koko pag ginamahurot? Ayaw. Ni ana ta sa daw ta, ni ana ta ha. Kapoy miyan mo, mo pa magyo kong ipauban. Kapoy si mong mata. Kini, si Chief Ojirax Maingon. Nakita ko na kamo duha sa CCTV camera. Yanong wa pa mo manood. Ay, gisapot man. Tungod na nimo. Mamalik ta sa atong agi, Pikto. Kini, si Chief Ojirax. Panood na mo mga buwan. Ngan lang tagbuang. Duhang buang. Kitang duhang buang. Salamat kay nibagting na ang cellphone ni Aida. Noon sa masab siya, uy, nga wa man mananghid nimo nga mula ka. Tubag ka na, Aida. Tubag ka. Wa ko niya tubag ka. Dinhila mo ha.
Ako apason si Aida. Nagduda ko nga niuli to siya sa ila. Matod niya, nabalakas niya siyang pamilya. Tingaling niulit siya sa ila, Rinaldo. Ay, pastilan. Simba ko balikan siya sa nagpusil niya. Apason ko siya. Tungkol kay namiligro ang iyang kinabuhi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!